Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat na sa makausap pa bisan liwas na sa Piesta Senior inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Ang atong sugilanon karong hapon naguluhan og South Road Properties. Ang original ngan South Reclamation Project o SRP. Sa niaging mga adlaw, danga sa Piesta Senior, ang SRP mo'y sentro sa atong atensyon kay may napilian nga venue ni Cebu City Mayor Mike Rama sa Sinulog Grand Parade 2024. In fact, nadayon gyud ipahigayon sa SRP sa ikaduhang sunod-sunod nga tuig karong tuiga ang Sinulog Grand Parade. Og ipahibaw sa dayon ni Mayor Rama human sa wa pa gani mahuman ang Sinulog Grand Parade 2024 nga ang sunod nga Sinulog Grand Parade 2025 adto gihapon ipahigayon sa South Road Properties o SRP. Karong hapuna atong subayon bisan dili takos ang mahinumduman ako nga mga detalye sa kasaysayan sa pag-conceptualize sa South Road Properties SRP. Kinsa man gyud una nga nakahuna-huna sa pagtukod sa South Road Properties SRP. Ang original gyud nga ang labing popular nga pagtuo dinhi sa Dakbayan sa Subo nga ang nakahuna-huna gyud ini mao si kanhi Mayor Tami Osmeña. Nga iya gyud ning brainchild ang SRP. Na natugaw kini mao pagtuo sa dihang nipatawag og press conference si kanhi kongresista, kanhi gobernador sa Subo, Eduardo Gullias. Diha gid siya nag-press con sa University of the Visayas, UV, nagipanag-iya sa pamilyang Gullias, o gideklarar ni Eddie Gul na dili si Tami, kundili sila, mga Gullias o ang mga tagduma sa Subo sa una, mo'y original nga nag-conceptualize sa South Road Properties o South Reclamation Project o SRP. In fact, matod ni Gullias, kabahin sa original nga konsepto sa proyekto, mo pagtukod sa South Coastal Road nga mo'y magsilbing alternatibo nga agianan sa Natalio Bacalso Avenue kanang atong nasudnong highway karon. So mo na ang original nga disenyo unya ang SRP dili pa SRP ang ngan sa una sa panahon nilang Gullias, tukuran og mga light industries, tukuran og mga pabrika, tukuran og mga kompanya. Nagiusab nin tanan sa dihang si kanhi Mayor Tami Osmeña na mo'y nagduma sa proyekto. Isip tubag sa pangangko ni Gullias nga ang nag-conceptualize sa SRP mao mga tagduma sa Subo before him, si kanhi Mayor Tami Osmeña ni butyag ng original yung ideya sa South Road Properties. Nagikan siyang apuhan nga si anhing presidente Sergio Osmeña Sr. Unya siya diyang namatay ang iyang apuhan, ang iyang amahan nga si Sergio Osmeña Jr., si Sergio Osmeña ni duso ni padayon pagduso sa ideya pagtugod og reclamation project diha sa habagatang bahin sa siyudad sa Subo. But eventually si Sergio Osmeña nagtukod og iyang kaugalingong reclamation project kanang North Reclamation Area nga mo'y nahimutkan kanon sa SM City, sa Robinsons o sa mga dagko nga mga kompanya na sa amihanang distrito sa Dakbayan sa Subo. So kinsay original kinsang ideya ang SRP. Si Gullias sila sa siya pa'y kay si Gullias sa siya pa'y gobernador sa Subo panahon sa diktadura ni Ferdinand Marcos Sr., ang amahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., siya may chairman sa Regional Development Council RDC. Of course, gitangtang si Gullias sa EDSA People Power Revolution o mao nang napulihan na ni nilang kanhi Gobernador Lito Osmeña, anhing Gobernador Lito Osmeña, ni kanhi Mayor Tami Osmeña, o sa ubang mga aliado ni anhing Presidente Cory Aquino nga mao inibano sa gahom human sa EDSA People Power Revolution sa 1986. Si Gullias ba o kaubanan o tinud ba nga si Don Sergio o si Serhing o ang ilang nisunod nila nga si kanhi Mayor Tami Osmeña ang nagpasiyuga sa SRP? Dili gid na nato masubay pinagi sa mga dokumento kay ang paghuna-huna og konsepto di ba na ma-reduce og documentation, pero kung vision sa pagpalambo sa Subo mo isgutan way makapiri sa vision sa mga Osmeña. In fact si
anhing Gobernador Lito Osmeña, original nga naghisgot nga ang Kapitulyo sa Subo ibalhin sa Balamban, gikatawan siya sa una, mga unggoy bas Balamban maoy dumalahon sa Kapitulyo sa Subo karon. Ang bagong liderato, ang liderato sa probinsya sa Subo naghisgot na sa kahigayunan nga ang Kapitulyo ibalhin ngadto sa Balamban sa kasadpang Subo. So kinigong mga panglantaw dos mga visionary di ni nato makit-an ordinaryo nga mga molupyo. Panalitan si Sir Hing, si Anhing Sering Osmeña, sa una niyang hisgot nga ang Lahug Airport, kay ang airport ni adto sa Subo diha man sa Barangay Lahug sa Cebu City. Diyang gisugyot ni Sering Osmeña nga apiki na kayo ang Lahug para sa airport, mas maayo, mas makapangandam para sa ugma kung balapdandaan ang airport ibalhin diri sa Mactan. Gisaway pag-ayo si Sering Osmeña, buang wala Sering. Kinsa may mutugpa nang iyang airport sa Mactan ang mga ukoy sa mga katunggan. Okay? Wa magilintaw na inahot ang Mactan sa una. Wa magina mag-expect na ang Mactan mamahimong sentro sa aviation dinhi sa Kabisayan. Kaya ang Mactan Cebu International Airport handud karon mao may kinadak-an og labing malambuon nga airport sa tibuok Kabisayan ug Mindanao. Pero tanawa sa ang konsepto ni Sir Hing sa dihang napatuman na, although di na sa iyang panahon nga napatuman, pero ang vision ni Sir Hing Osmeña na tinuod sa atong bagong panahon. Mausab ning SRP. Sa diyang unang gisgutan ni kanhi Mayor Tomas Osmeña ang SRP, wa man ta kadungog og naghisgot og SRP silang kanhi Kongresista Eduardo Gullias ug ang ubang mga opisyal. Kay ingon ni Gullias ang ila kulong partner pag conceptualize sa SRP si Anhing Mayor Eulogio Yoyong Bores. Wa man maghisgot si Bores, wa man maghisgot si kanhi Mayor Dodong Solon, wa man maghisgot si kanhi Mayor Ronaldo Duterte mahitungod sa SRP. Si Tammy Osmeña maybe tungod sa mas maayos siyang musulti, mas maayos siyang mopasabot, mo'y unang nadunggan sa mga Subuanon sa ideya sa South Road Properties. Pero sa dihang naghisgot si kanhi Mayor Tammy Osmeña sa SRP, gibugal-bugalan sab siya. Wa na mabuang Tammy. Kinsa may muagi diha sa iyang SRP? Kinsa may magtikaw-tikaw diha sa iyang SRP nga katunggan man na, kalibunan man na. Kanang mga langgam gikas ubang kanasuran nga manugpa diha. Mao nay muagi sa iyang South Road, South Reclamation Project. Gibugal-bugalan pagay Tammy Osmeña sa iyang pasabot sa vision sa SRP. Labi na dihang naghisgot si Tammy Osmeña nga di man makahimo ini ang national government, wa may kwarta ang Cebu City government, mangutang ta og kwarta aron itukod sa South Road Properties. Ni ulbo pag-ayo ang pipila ka mga sektor, mangutang ta ang umaabot nga mga Subuanon, ang umaabot nga henerasyon mo pabayron anang utanga. Nya unsa may kasiguruan nga mokita na ang South Reclamation Project. Di ka na binuang lang Tammy, taka lang ang iyang istorya. Nakasabot ka na siya sa iyang mga plano. So eventually, si Tammy Osmeña mo'y nahimong labing articulate nga advocate o kampiyon sa SRP. Sa dihang na mayor siya sa late 80s, siya yung unang nisugyot, ni-formalize sa sugyot pagtukod sa SRP. Ug imong ma-appreciate ang consistency sa liderato ug sa pagkampiyon ni Tammy Osmeña sa SRP through the years. Nagkalilain na lang ang administrasyon, si Tammy Osmeña nagpabiling matinud-anon sa iyang tinguha pagtukod sa South Road Properties. Una niyang isugyot dekada late 80s, ato pa panahon pa ni anhing presidente Cory Aquino. Naway duda si Cory Aquino ni paluyo sa proyekto kay aliado man sila sa politika sa mga Osmeña dinhi sa Subo. Unya, finally na aprobahan ang loan sa Japan pagtukod sa SRP, 5 billion pesos. Karon perting gamayan na lang ang 5 billion pesos, pero atong tuiga atong higayon na pertindakuan ang utangan na nalisang pagay mga Subuanon, mangutang ta og 5 billion pesos para ang proyekto nga wa pa ta kahibaw unsay resulta, unsay dagway. Pero naaprobahan ang utang in 1991. Sa katapusang tuig sa administrasyon ni anhing presidente Cory Aquino. Unya, napupos ang termino ni Cory, ni puli si kanhi presidente Fidel Ramos, nagsige na og hikay sa mga dokumento, ingon na naman nakadugay
ang mga proyektong ini kadako. Why nahitabo sa proyekto hangtod 1997, katapusan na sa tuig sa administrasyon ni kanhi Presidente Fidel Ramos. Finally, nagsugod na ang trabaho sa South Road Properties. Of course, ang trabaho ana mo ang pag-fill up sa SRP. Bunuhan na nagyuta kay dagat man na sa una ug inanay na siya nga naporma. Pero ang termino ni Ramos hangtod ra 1998. Kanus-an ni Banos si kanhi Presidente Joseph Estrada ug diatong higayuna nag-away-away na ang mga Osmeña. Si anhing Senador Sani Osmeña o may aliado ni Estrada kay silang Osmeña, si kanhi Mayutami Osmeña ug si anhing Gobernador Lito Osmeña didto man mo paluyo sa kandidato sa administrasyon. Diyang nidaog si Erap, nihulga si Sani Osmeña magpuasa ang Subo ug gidudahan ato usas mapildi mao ang South Road Properties o SRP. May na lang tulo ra ka tuig si kanhi Presidente Joseph Estrada na palagpot siya sa EDSA 2 in 2001 ug gipulihan ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo na nahimo na sang aliado ni kanhi Mayor Tami Osmeña. So malampuson si Tami Osmeña pagkuha sa suporta sa nagkalain nga mga administrasyon. Iyan na kumbinser si anhing Presidente Cory Aquino, iyan na kumbinser si anhing Presidente Fidel Ramos, iyan na kumbinser si kanhing Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Dako kay natabang aron sa finally paghingpit sa proyekto in 2002. Sa ato pang aktual nga trabaho sa South Road Properties nilungtad og 5 ka tuig. Isugdan sa administrasyong Ramos hangtod sa administrasyong Estrada na human sa administrasyong Arroyo. Og tanawa ang SRP karon. Kapin kauhaan ka tuig, human sa waya, human dudahi, human pasanginli nga way kapuslanan nga dili makatabang sa Subo, tanawa karon kadaghan na nag-ilog og kredito, kadaghan na nag-ilog sa katigayunan na nabugna sa South Road Properties. Ug usa sa wa mo bilib aning SRP mao si karon Cebu City Mayor Mike Rama. Usa ni siya sa nipadayag o pagduda bisag aliado sila ni adto ni kanhi Mayor Tami Osmeña sa kapuslanan sa South Road Properties. In fact, si Mayor Mike Rama nagsigi og saway sa kadako sa utang nga gibayran sa Cebu City ngadto sa Japan. Na para niya magamit unta ni sa mas mapuslanon ug mas dinalian nga mga panginahanglan sa mga Subuanon. Pero karon tanawa, siya na mao'y namugos nga ang sinulog Grand Parade o ubang dagkong kalihukan sa dakbayan sa Subo adto ipahigayon sa South Road Properties o SRP. So ang South Reclamation Project ni kanhi Mayor Tami Osmeña gi-rename ngadto sa South Road Properties aron mas madanihon nga sa marketing, mas madanihon nga ipangdani sa mga negosyante nga molocate diha sa SRP. Human natukod ang SRP, human nagsugod og develop ang SRP, ni banos na sab ang lalis unsay labing maayong paagi pag-develop sa SRP. Natukod naman yung SRP, nakautang naman gitag dako sa SRP, sao man na nato pag-develop aron dili ta maalkanse, aron makabayad ta sa atong dako kayong utang ato sa Japan. Ang ideya ni Tami Osmeña mao nga dili ibaligya ang kinatibuk-an sa SRP. Musampo lang, mubaligya lang ta og pipila ka hektarya sa mga negosyante nga mopalambo sa bili sa SRP. Nahimo sa itong kontrobersya, ngano di man na ibaligya tanan? Ngano tagi-tagihon man? Dako ra ba kay tagbayaran nga utang? Ang utang ginato sa Japan mong gikahadlukan nga di ta makabayad. Kundi dayon mo kita ang South Road Properties. Na si Tami Osmeña, sa kadaghan sa mga interviews nga akong gihimo ni kanhi Mayor Tami Osmeña mahitungod sa SRP, ang ako yung nasabtan niya mao nga iyang i-apply sa SRP ang tanan niya nakatunan sa mga previous development projects nga para niya mahimong tinubdan og leksyon aron nga mas ma-maximize ang value sa South Road Properties. Unsa man ning mga proyektuha nga gusto niyang kuha og leksyon. Una, ang Cebu Business Park. Kanang nahimutangan karon sa Ayala Center, Cebu. Kanang maong luna, gipanag-iya na ni adto sa probinsya sa Subo. Golf course ra na sa una.
Pero si anhing Gobernador Lito Osmeña nagwalampuson pagbaligya ana ngadto sa mga Ayala. Ingon si Tami Osmeña, anugon kay ng Cebu Business Park, malambuon na kay na karon. Barato na kay na pagkabaligya sa probinsya Subo ngadto sa mga Ayala. Karon na pilo-pilo na sa makadaghang higayon ang market value anang Cebu Business Park. Pero maglaway na lang ang probinsya sa Subo, wa na siya bahin bisan usa ka dako kay iya manggihurot og baligya ang Cebu Business Park. So ingon si Tami Osmeña, ang pagtulon na mao dili ibaligya ang tibuok South Road Properties. Gamay lang nga bahin, pakati lang ang ibaligya, inig-appreciate na sa value, mag-joint venture na lang. Andak bayan sa Subo uban sa mga investors. Dili na ibaligya. Aron nga inig-appreciate sa value, sama sa naitabo sa Cebu Business Park, magpadayon pagkolekta og income ang Cebu City Government. Mao na iyang konsepto. Ginamit ang leksyon sa Cebu Business Park. Ang laing proyekto na iyang nakatunan, nakuha ang leksyon, mao ang reclamation project sa siyudad sa Mandaue. Ang kining reclamation project sa Mandaue, kining gitawag nga New Mandaue City, 100% owned ni sa developer nga mao ang FF Cruz. So ang FF Cruz, dili ang Mandaue City Government mo'y tag-iya sa reclamation project. Kaya ang FF Cruz man mo'y ni gasto sa pag-reclaim ining New Mandaue City. So ang FF Cruz mo'y dako kay kwarta sa pagpamaligya ng mga luna sa reclamation project sa siyudad sa Mandaue. Dili ang Mandaue City Government. Although doon ay share ang Mandaue in terms of taxes, in terms of jobs created, mga industriya nga naumol na diha nakatabang sa lokal nga ekonomiya sa Mandaue. In fact, ang Mandaue City naapsan na niya karong bag-o ang Cebu City Government sa padak-anay o katigayunan. Pinagi sa mas dako nga buhis nga iya nakolekta matag tuig gikan sa iyang mga negosyante, gikan sa mga locators sa Mandaue City kumparar sa buhis nga nakolekta ni Mayor Mike Rama gikan sa Cebu City. So para ni Tami Osmeña, ang SRP should be 100% owned by the city. Dili parehas Mandaue nga mura og ang private developer na hinuon mo itag-iya. Kung magpanilap na lang, maibog na lang sa dako king kita sa reclamation project ang Mandaue City Government. Ang ikatulo nga proyekto nga nag-una sa SRP nga gustong kuha ang leksyon ni Tami Osmeña, mao ang reclamation project siyang kaugalingong amahan kasi si Ring Osmeña. Kanang gitawag nato karong NRA o North Reclamation Area sa Cebu City. Nga mo'y nahimutangan sa SM City. Hangtod karon ang NRA na adiha ang karaang white gold, nasira na lang ang bagong white gold, nagtukon na diha ang Robinsons, pero dako gihapon kaayo ang bakanting mga luna. Mas dako ang bakante kaysa okupado nga mga luna diha sa North Reclamation Area sa Cebu City. Ngano man na, matud ni Tami Osmeña mo na isod ng eleksyon nga nakatunan kay gibaligya ang tanang luna sa NRA sa iyang amahan nga si Ring Osmeña, unya ang mga nakapalit wa ay plano pagtukod og mga negosyo. Way plano pagtukod og tindahan, way plano pagtukod og buildings. Ang ila speculation lang. Barato man kay pagkapalita ang North Reclamation Area, ilang paabuton nga mo appreciate ang luna, inigdako na pag-ay sa presyo, ayha pa sila mubaligya. Ilang ibaligya ngadto sa mga interesado na nga mo buog pinilyon ka pesos nga puhunan pagtukod og mga istruktura, pagtukod og mga negosyo, pagtukod og mga negosyo o mga buildings diha sa North Reclamation Area. So ingos Tami Osmeña, dili niya ibaligya ang South Road Properties aron himuon lang tinubdan sa speculation. Iya lang ibaligya ngadto sa mga negosyante nga musaad, mukomit, mupirma kontrata nga developon dayon sud lang sa pila ka tuig ang luna nga ilang mapalit. Mao to nga sa maayo kaayong pagkapasabot ni Tami Osmeña sa potential sa South Road Properties kay until then sa iyang pagpamaligya ining SRP, daghan gyapon kay nagduda buisit ra ba ni ang Cebu City South? Kay karon kuno imong tan-awon, mas develop ang Cebu City North kaysa Cebu City South. Ang Cebu City South diatong I don't know karon na ba hangtod ni atong pagpamaligya ni Tami Osmeña pagkahuman gid sa SRP in 2002. Ang Cebu City South wa kunoy sinihan. Wa kunoy tarong nga restaurant. Wa kunoy tarong mga negosyo. Kasagaran mga Pinoy-anan ra mga residential houses ra ang naa sa Cebu City South. Mo nay sulti sa una. Sa wa pa na ang South Road Properties. Of course karon makita na nimo kadaghan na negosyo sa Cebu City South, makaambas nagjutay, dili pagid hingpit makaparang, pero makaambas nagjutay sa development sa Cebu City North. So giablihan na ang
tanang gustong mopalit og luna, pero ang kondisyon lagi nga kinahanglan i-develop dayon ang luna sud lang sa pila ka tuig human sila makapalit sa luna. Ni apil sa pagbid tinguha pagpalit sa luna ang tanang mga dagko nga mga developers sa nasod, including SM, PhilInvest, Abuitis Land, ug ang Ayala. Pipila sa mga nibid. Ang gitugutan ni Tami Osmeña makapalit maura ang SM ug ang PhilInvest. Wa niya papalita og luna diya sa SRP ang Ayala, ang Abuitis Land ug ubang mga developers. Nganuman kay wa man sila tinguha pag-develop dayon. Ang SM ni commitment nga ipalit gyud nila sa luna, pagtuko dayon sila sa kinadak-an nga shopping mall outside Manila. Ug mo na ang SM Seaside City mo na kinadak-an nga mall sa SM outside Mall of Asia. In fact, doon na pa na sila itukuron diha nga mura sa og arena sama sa Mall of Asia sa SM. So diha dayon nagtukod ang SM. Ang PhilInvest mausab perti pang mingawa diya South Reclamation Project, ang PhilInvest tikaw-tikaw na doon na sila Life Mall nga gitukod diha, nana diha ang El Curso, nana diha ang ilang mga condominium units sa PhilInvest. In fulfillment na sa ilang gipirmahang kontrata sa Cebu City Government, papaliton sila luna, ubos sa kondisyon nga magtuko dayon sila, mo-develop dayon sila diha sa SRP. Ang tuyo ni Tami Osmeña ni adto, dili ang pagpabor sa SM o sa PhilInvest, kundi aron mo appreciate ang value. Kaya kung di siya mo baligya o pipila ka ektarya nga luna, magpabilin nga ubos ang bili sa SRP. Kaya di pa man ma-realize ang iyang potential. Kung magpabilin siyang kalapukan, kung magpabilin siyang mingaw, kung magpabilin nga way nagtikaw-tikaw. Pero the fact nga ang SM nibubo na og puhunan, ang PhilInvest nibubo na og puhunan, ang mga negosyante na usab ang ilang tan-aw sa SRP, uy, ang SM di man ni pipitsugin, nirisgo silang kapital diha, nagitay ni potential ang SRP, sige, tukod sa diha, muapas tas presyo sa bagong presyo sa SRP. Ug tuod man, dihang nagtukod na sa SM Seaside City, dihang nagtukod na ang PhilInvest, nag-develop na sila sa luna nga ilang napalit sa Cebu City Government, i-appreciate ang value sa SRP. Natuman ang ideya ni kanhi Mayor Tami Osmeña nga mas mahal na ang SRP ug karon ang Cebu City Government makabungat na og sakto nga presyo. Ang sunod nga major locator nga nisud diha atol sa administrasyon ni kanhi Mayor Tami Osmeña mao ang mga Gokong Way. Kanang nagtukod karon sa New Star, mao na ang mga Gokong Way. Pero ang arrangement diha lahi na pod. Ang gustong Tami Osmeña, joint venture. So, selection sa Cebu Business Park na kung ibaligya wa nay bahin ang Cebu City inig appreciate ang pag-ayo sa luna, kanan sa New Star dunay bahin ana ang Cebu City Government. Although ang nakalahi, wa dayon makuha sa Cebu City Government ang dakong halin sa tibok luna kay joint venture raman uban sa mga Gokong Way. Pero ang kondisyon mao nga since year 1 magbayad na ang mga Gokong Way ngadto sa Cebu City Government. So pag humanjug palit sa mga Gokong Way, nagkarakara ang mga Gokong Way, perting paspasa, warang nahumanda yun ng New Star nga casino, kanang hotel, kanang ilang mga restaurants, uban pa nila nga mga negosyo diha. Mauna ang original actually nga konsepto sa SRPC, mao ang pagbutang, pag-abono sa yuta sa kadagatan nga nag-uwang sa mainland sa Subo o sa Kawit Island. Ang Kawit Island, ginganlan ni Tami Osmeña og Isla de la Victoria. Pasidungog ni anhing Jojo de la Victoria ang kanhi pangu sa Cebu City Bantay Dagat Commission nga gipatay tungod ato ilang kausa ni Attorney Antonio Oposa batok sa mga sindikato sa illegal nga mga mangingisda sa amihan ng Subo o kasilinganan nga mga isla. So pasidungog sa kaisog o sa kaligdong o sa katakos sa liderato ni aning Jojo de la Victoria, Isla de la Victoria ang gingan diha. Uto karon murag natabunan ang Isla de la Victoria, mas ilado na ang New Star diha sa nya din na takabasol sa mga Gokong Way kay tingali og malipat na ang ilang marketing campaign para sa New Star kung ila pandado na nga Isla de la Victoria. Pero karon ang joint venture sa Cebu City Government uban sa mga Gokong Way napamatudan nga makaayo sa Cebu City Government. Despite nga sa dihang ni Puli ni kanhi Mayor Tami Osmeña si anhing Mayor Edgar Labella gisuspenso ang trabaho ining maong proyekto kay para sa mga namunuan niadto sa
Administrasyon Labella, disadvantageous sa Cebu City Government ang kontrata nga gisudlan ni kanhi Mayor Tami Osmeña. Moto'y katapusan nga pagpakita din sa Subo ni anhing John Gokongwei sa pa siya mamatay. Iyang siya personal nga pasabot ni anhing Mayor Edgar Labella sa kadako sa kapuslanan, sa kadako sa kaayuhan makuha sa Cebu City Government kung ipatigbabaw ang iyang joint venture agreement uban ni kanhi Mayor Tami Osmeña. Nisugot si Labella ipadayon ang proyekto o karon tanawa. Kinsay ni chuwawap na pag-ayos New Star. In fact, gidudahan nga ang pag-insister ni Mayor Mike Rama nga ibalhin diya sa SRP ang sinulog aron pagpabor sa New Star, pagpabor sa PhilInvest, pagpabor sa SMC Side City nga may labing na buhong sa daghan kay mga customer, sa daghan kay mga guests. Kay sila ramay nagtikaw-tikaw diha nakalugar na og negosyo sa South Road Properties. Matud ni kanhi Mayor Tami Osmeña, ang iyag yung labing dakong tuyo anang South Road Properties, mura na siya og insurance nga dili gyud mauhutdan og kwarta ang Cebu City Government. Matud ni Osmeña, kung magpadayon ang mga joint venture agreements nga human sa mga Gokongwei, musud ang uban nga mga kompanya, di niya ibaligya ang yuta, mag-joint venture uban sa Cebu City Government, makontrol ang development, ang dakbayan sa Subo may bubuot o si tukuron diha sa South Road Properties, o labaw tanan, dunay bahin ang Cebu City Government sa bisan unsang negosyo nga tukuron diha sa SRP. Now, of course, nahibaw na taon sinahitabo, napildi si kanhi Mayor Tami Osmeña, yanhing Mayor Edgar Labella, napildi siya ni Mayor Mike Rama, wa na siya makabalik sa City Hall, karon hinog na ang pangidaron ni Tami Osmeña, posibleng di na gani siya mudagan pagbalik pagka-mayor. Kaysa niaging eleksyon, wa na gani siya mudagan, ang ipadagan ng iyan lang asawa na si kanhi Konsyal Margot Osmeña nga napildi sa ni karon Mayor Mike Rama. O ang gikahabalakan ni Tami Osmeña nga mabaligya, mahalin ang SRP, nahitabo gyud. Atol sa administrasyon ni Mayor Mike Rama sa una, nabaligya gyud ang dakong bahin sa Luna ngadto sa konsorsyum sa Ayala og sa SM. Kanang tapad sa SMC Side City og natinuod ang kahadlok ni Tami Osmeña. Gawas anang pagkural-kural anang maong Luna, way ni barog nga istruktura. Hinay kayo ang trabaho. Kaya wa may magbuot sa SM ug sa Ayala, kanusa sila diha mo develop, kanusa sila mo pabarog, kay sila na may tag-iya sa Luna. Mintras kung joint venture pa na, mapugos sila pagpaspas sa trabaho, kay mag-abang naman sila. Sukod sa year 1, sama sa nahitabo sa New Star. So anak ka makarealize sa genius ni kanhi Mayor Tami Osmeña. Sa iyang panahon, di kita maka-appreciate kay arugante man to Tami Osmeña manulti, giro mga itong manulti, di man to siya pailob sa pagpasabot. Pero karon, atong namatngunan, tinuod ang mga leksyon nga nakatuunan ni Tami Osmeña sa Cebu Business Park, sa North Reclamation Area sa Cebu City, sa Mandawi City Reclamation Area, inanay na ato nahibawan, inanay ni tumaw nga tinuod di ay diya sa South Road Properties. So kung nagpadayo na ang estilo ni Mayor Mike Rama nga ipamaligya pa ng nahibiling mga Luna sa South Road Properties, unya ang kapalit, dili maglihok, dili mo develop, sama sa paglansang ron sa development sa SM o sa Ayala Consortium. Way kalainan sa North Reclamation Area ang South Road Properties. Pagpabiling bakante ang mga Luna. In fact, ang Cebu Business Park, karoon na bago na napuno. Sud sa daghang katuigan, sa panahon pang anhing Gobernador Lito Osmeña, bakante ang Cebu Business Park. Kaya ang Ayala naman ang magbuot. Kanusa sila magtukod, kanusa sila pasiugda ubag o mga negosyo, kanusa sila manawat ubag o mga buyers sa ilang property, kasi sila na may tag-iya. Pero kung joint venture pa na, di mo madawat dayon ang kinadukan nga halin sa Luna, pero dunay tingog ang local government unit sa pag-pressure, sa pag-sugo sa developer na, sige, di ka mo develop, masikag bayad na mo. Sa ulo yung pagbawi ang imong bayad na mo, kada tuig kilamang ka mo abang ubos sa joint venture agreement. So sa mahitabo sa South Road Properties, ubos sa liderato ni Mayor Mike Rama, o sa mo umaabot pang mga mayor sa dakbayan, way nahibaw. Promato ni Tami Osmeña ang iya ginuntang vision anang South Road Properties.
Kung daghan na kayo ang locators diha, unya pulos joint venture agreements nga ang Cebu City mo magbuot sa development. Ang Cebu City may kolekta sa iyang share sa development sa pag-appreciate na sa presyo sa mga luna diha sa SRP. Mao nga ang tanang high school graduates sa Cebu City scholar sa kolehiyo. Nangungutan na kung saan na nimo mayor. Yep. Iya kong gihatagag kwentada. Siya pila ni ka-hektarya ang SRP? 300 hectares. Kung i-joint venture ni bisag katunga lang sa SRP, sobra pang atong kwarta. Imoong scholar ang tanang graduado sa high school sa Cebu City. So wa na unyay high school graduate sa Cebu City maproblema sa iyang college education. Tubagon tanan sa dakong kita sa Cebu City government gikan sa South Road Properties. Pero gisalikway sa mga botante si kanhi Mayor Tami Osmeña sa nangaging nga mga eleksyon, ambot unsay dangatan sa SRP sa umaabot nga mga administrasyon. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa padayon nga pagpaminaw, pagsubay, pagsalig sa atong panahom dayong kilom-kilom. Nagsalamat CB Girls sa imong pagkuyog sa atong programa diri sa among roof deck.